Dakong pagsuway alang sa mga residente dinhi sa Barangay Tejero sa Dakbayan sa Sugbo ang pag-ulbo sa duha ka sunod-sunod nga sunog kagahapon adlaw. Kapin 80 ka mga pamilya ang nawad-an sila mga Pinoy-anan nunot sa sunog nga miigo sa Sitio Blessed o dinhi sa atong nahimutangan sa Sitio Laurente. Abo na lang nga naabtan sa mga nasunugan ang ilang Pinoy-anan sa Barangay Tejero sa ilang pagbalik karong adlaw. Igo na lang sila sa pagtanaw sa naugdaw nga panimalay ug sa pangagpas kung duna pa'y ma-recover sa ilang mga gamit. Usa ka residente sa Sitio Black Blessed nga si Gemma Awaaw, 40 anyos, nga nahinabi sa MyTV Cebu News team, mibutyag nga naapil ang tanan nilang gamit sa pagkaugdaw sa ilang balay. Hangyo ni Gemma nga unta matabangan ang iyang mga anak hilabi na nahurot sad kaugdaw ang mga gamit pang eskwela. Mga sininara, ma'am. Tapos mga kaldero, wala na. Pero okay ra na, ma'am. Okay ra? At least na salbar sila. Nasalbar yung mga anak? Requirement sa mga bata, uniform. Uniform, yung kinahanglan. Para maka-eskwela balik. Maura, ma'am. Miulbo ang unang sunog pasado alauna sa hapon ug hingpit nga nadeklarar nga fire out dayong alas 5. Sa laing bahin, misunod dayong alas 8 sa gabi ang ikaduhang sunog sa Sitio Laurente sa maog gihapon nga barangay. Naabtan sa MyTV News team si Leonardo Rivera Jr., 56 anyos, ang amahan sa gipasangilan nga nakaingon sa ikaduhang sunog sa Tejero nga si Lionel Rivera. Asoy ni Leonardo nga niangkon kaniya iyang anak nga siya'y hinungdan sa maong sunog. Kung bayaw o kung umaga na sila nga rin sa balay, tapos taas kaya kung bata nga rin sa ubos. Yan, huwag mikibaw. Itong pag umangko na ko, mo rin ko ana mo na nasunog sa mo ang balay na sad mo. Ito naginaganay mi ka na o mo ito akong bata sa kitaw na nakuha siya pasaylo alam ko ba kay sa uwam na ko tuyo apa na nikalit nito kuhan kay ga kuhan na siya lulipap ko no sa iyang paranalyas kuhan. Nasayran nga sa ikaduhang andana sa Pinoy-anan sa mga Rivera, nagsugod ang sunog. Daling gidakop si Lionel sa mga tinugyanan sa Waterfront Police Station 3, samtang nagpadayon ang investigasyon sa maong insidente. So, niangkon ka nga, nakasuyop ka gabi or nanagkot ka unsa man? Oo. Niangkon na ka? So dili ikaw ikaw ba ang sad answer nga tungod atong dagkot nga ning ulbo ang kayo? Oh, ako ang kisa ko ang kwarto man tabo ang okay, sa imong kwarto. Ang kuan god. Uban sa second floor as to the kuan unsa iyang gi dauban di pa na ko na pwedeng mabutyag karon kay ongoing pa ang pag-process no para sa pagpasaka og kaso nya gihiwat man to ang atong counterpart sa PNP para gyud mapasakaan siya kaso nya marag ongoing karon ang ang pakikistorya sa mga witnesses sa atong mga fire arson investigators. Giklaro sa tigpamaba sa BFP Cebu City nga si SFO2 Wendell Villanueva nga gisubay nila karon nga posibleng tinuyuan ang sunog sa Sitio Laurente. Samtang ang insidente sa Sitio Black Blessed nasayran nga tungod sa problema sa electrical wiring nunot sa unplug nga appliance. Miabot sa 6.6 milyones pesos ang danyo sa duha ka sunog. Sa pagkakaron, dulaan sa 80 ka mga pamilya ang naka-evacuate sa Tejero Gym ug Blessed Sacrament sa Barangay Tejero ug gisugdan na sa Department of Social Welfare Services ang profiling sa mga apektado. Gipaabot pa kung modeklarar ba ang barangay og state of calamity human sa maong mga sunog. Kini si Mary Francis Lynn Kaayon alang sa MyTV Cebu.